O, be. Nag-unsa ni siya dire, be? Lap. Nag Lap. Naglabo din na sila. Sayaw. Sayaw. Kani? Birthday. Birthday. Nakanta. Kanta. Gitarong nga sa tanaw sa be. Nunsa ni siya dire? Sayaw. Kani? Kanta. Kani? Salilas. Naglakaw. Lakaw. Kani? Nagunsa ang bata? Nagsulat. Nagsulat, nagdrawing, nagdibuho. Kani? Teacher. Nag Teacher. Na-teacher ang bata, nagbasa. Buso. Be, dali be, be, tudluan be. Asa man diri ang nagsayaw, itudlo daw. Itudlo daw, ingon man si teacher, itudlo daw asa daw nagsayaw, tudlo. Ayan, asa man daw ang nagbasa, basa. Nagsulat or nagdibuho. Ibuho. Na-drawing ba ang bata, aman? O diri aman diri nagdrawing ang bata be. Sige na. Munting na mas. Magunting na taron kani asa man ang naglakaw. Diri sa picture pa lang ga asa man ang lalakaw. Draas ko. Naglakaw ba adto sa school aman? Napon school. Ah, di na ko imo ay. Ha? Samo kini. Babe. Karon nga banhigda ayo pagita ka maigo mata. Dira ah. Sige. Oh, sige go, ibuka ang kamot. Nga? Sige go. Gunita ni mami, gunita ni mami. Go. Patay me. Patay na. Wala man gud po na imong gamit nga kamot. Kato day kamot isa. Tanggat o. Sino next? Nga ang bata. Sige lang, bahala na gamay. Sino? Kano day sa kakamot gamita pagunting? Di rin eh. Sige, go. May kunit so. Butang. Or Sige, next. Kunit pod bikas. Sige, last one. Yay! Buhin ng gunting. Sige, nagunsa ang bata diri sa picture? Kanya, Itilak. Nagkaon. Kaon. Kani, Sayaw. Kani, Kanta. Kani, Takaw. Kani sila nagunsa man na. Nagsaker. Nag-soccer, nagdula, no? Sige. Ibutang daw diri ang nagkanta. Ang kwan me. May pilit na to. Ah, man to nagkanta. Di di di. Dili, uy. Diri o, nagkanta. Dire. O, pilit dira ang nagkanta. Sige go. Me. Wa. Ang kamot oh. Di ka ta kakuan. Makuan. Nagkanta. Uy. Samay sila me oh. Hindi lang na siya dira. Ipilit ito ha. Sige. Nagkanta ang... Oh! Nagkaon man na. Ang to nagkanta. Kanta man good. Me. Nagkaon man na. Ano man to? Nagkanta ba? Ano to nagkanta? Dire. Dari oh. Dire. Dira. Sige, butang. Talikod. Pwede ra pud ka butangan nimo ng square dere. Dire. Hindi. Sige, nagkanta ang bata. O, butang. Kantang bata. Ay, damay na. Okay, go. Butang dito. So, di lang na. Dire. Sa di na, mawala ra na. Ang tabura sa ba? Dara oh. Muka ay ang trapo na. Ang trapo na. Ang trapo na lagi na. Oh, amo to ibutang to nagkanta be. Dira, very good. Na dira. Sulod sa square. Square, sulod. Yan, sunod. Diri daw ta nagdula. Diri dapit oh. Ato nagdula. Diri dapit nagdula ha. Amo to nagdula nga bata, nagdula og soccer. Amo to nagdula og soccer. Sila. Oh. Nagdula. Sila o nagdula. Nabaktas na lakaw man ni. Amo to nagdula. Sige, bilis. Ayaw na pagkiot. Nagdula. Ah, to nagdula. Naglakaw man na. Nagdula. Oh. Gi. Very good. Sunod, kamay. Sunod, nagkaon. Nagkaon daw siya og unsa may gikaon na ning bata be uy? Hotdog. Hotdog daw yang sudan. Nagkaon. Ano tong nagkaon? Ano nagkaon? Hindi butang. O sige. Atong nagkaon. Daa. Talikod. Very good. Sige, butang. Dili o nagpicture. Nagkaon. Yeah. Sunod, nagsayaw daw diri be. Sayaw, nagsayaw. Sila. Haman to nagsayaw. Sila. Sige na. Very good sa bata ay. Bre. Bre. Sige. Sayaw. Pilit raman na. Ang tanggal na may. Gibutang. Dili. Di sila nagsayo. Nabali. Yan, nasayaw sila no. Eh, si Pami Pape. Si Mami nagsipapi. Sige, sunod. Naglakaw. Ah, man to nalakaw. Nalaw nag. Si Papa naglakaw sa sentro. Si Papa ni Ginger na ko. Naglakaw. Hindi. Ayun na, di ay hap. Hindi. Sige na. Naglakaw. Na. Me. Sige. Na. Makuha man na. Kuha ni. Mm. May napilit na ako. Sige lang. Ano sa kong konti? Six. Man five me. Nadira ara. Ha? Nadira tapa dila. Gani? May five sa ni me. May five me. Bitaon na nato niya. Sige na, butang sa dito. Naglakaw. Baligtad. Yehey! Nagunsa gani ni Derebe? Lang lakaw. Kani kani. Lakaw na. Naglakaw na. Kasi di M5 di na butang uy. Nawala naman uy. Unya na lang pangitaon na nato ma-print ta numbers unya. Kinsa man ni? Three. Nagunsa ni ba? Kani dire gitudlo ni mami unsa ni? Nagunsa? Kanta. Nagkanta. Kani? Sakyan. Nagsoccer, nagdula. Kani? Kaon. Kani? Sayaw. Kana? Lakaw. Naglakaw. Uy, sige na lang. Okay. Ayan, very good. Next. Ayan. Oh, diri daw. Kani daw diri, nag-ingon siya. Itong tanggal na. Wag Dili lagi na matanggal ka gipilit man ako gipilit. Sige, ko sibog din na ta. tanggal na. Di matanggal. Very good. Diri na ta. Namisbis daw siya bulak be. Asa man ang namisbis og bulak diha be? Oh, padulong dire. Dat, namisbis og bulak si ate. Yan. Nagdagan. Aha man to nagdagan. Nagdula, nagdagan. Aha man to. Dag. Dagan sila. Aha man to nagdagan. Ha? Ha. Yan. Sunod. Check me. Check na ron. Nagbasa. Aha man to nagbasa nga bata. Hmm? Nabasa daw. Aman to dapit? Nabasa og libro. Aman tong nagbasa og libro? Libro pa din na. Dili. O, erase. Erase na. Pwede man mamali. Erase-on lang. Bebe, hira mami, be. Nang lakaw. Lakaw. Diri o, nagbasa sa libro. Aha man to? Mama. Tanawa da picture. Nag-inom og tubig. Yan. Nagtan-aw og TV. Very good. Check ka nako ha. Check ka nako. Check ka nako. Red ako i-check. Red. Na misbis. Check. Nagdagan. Check. Check ka na dito. Check. Check. Nag-inom. Check. Sama ni? Tubig. Nagbasa. Yes, ako tubig. Check. Uminom po ka tubig. Nagtanaw. Check. Uy, check bay. Daghana check Gabriel bay. Unsa imong gibuhat ron? Nagunsa man ka? Nag-inom ka og Tubig. Tubig. Para sa bata mawayabaan. Li. Sunod diri. Mga kaya nimo buhaton kay ikaw pinasahi. Okay, tan-awa ang mga hulagway sa ibabaw. Unsa imong kaya buhaton? O, kabalo ka mo kanta be. Si Pulmi. O, tama na. Ayaw niya na ta magputol ana. Kabalo ka mo kanta? Hmm? Kabalo ka mo kanta? Kabalo. Unsa man imong kantahon? Katong numbers. Numbers, unsa kay ito? 1 and 1 kato. 1 plus 1 equals ta. 2 plus 2 equals 4. 3 plus 3 equals 6. 4 plus 4 equals 8. Ay, unsa pa jud? 5 plus 5 equals 10. Yehey! Oh, next. 6 plus 6 equals 12. 7 plus 7 equals 14. Very good. 6. 8. Plus 8 equals 16. 9 plus 9 equals 18. Very good. 10 plus 10 equals 20. Yehey! Oh, sta. 20 plus 20 equals 40. Yehey! Unsa man imong dulaon be? Basketball. Ha? Basketball. Basketball. Unsay gamiton sa pagdula sa basketball? Kanang kuan. Basketball ana. Ano din na sikat? Basketball din na. Katong sikat. Soccer. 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 Kani kabalo ka mo dagan. Kabalo ko muntagan. Unsaon pagdagan? Dito dapit be. So pagdagan. Ah, kuya, ah, balik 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 balik. Ay, kabalo si Kigs mo dagan. Kabalo ka mo lakaw. Kabalo. Unsaon paglakaw? Ah, kuyawa, oy. Balik, balik. Ayo, dagan, lakaw lang. Very good. Kabalo ka mo sayaw. Kabalo ka mo sayaw, dili. Dili ka kabalo? Sa kabalo gani siya. Tutu. Unsaon to pagsayaw sa tutu, be? Lagay. Gituto. Tutu, na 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 tu. Maulaw. Sige, sunod. Kabalo ka mo naog sa hagdanan, musaka. Ha? Wa makahagdanan diri. Ano dito? Oh. Sige, saka. Ginaman ta hagdanan no, layo man. Okay, sunod. Kabalo ka mamisbis og bulak. Aw mudag, musaka man na og munaog sa hagdanan. Dili. Sige dali. Dili na pod. Mamisbis og bulak. Kabalo ka mo bisbis og bulak dili. Kabalo. O moinom daw og tubig. Kabalo pa daw ka mainom tubig. O beda patanawa daw mi be. Saon pag inom sa tubig? Ay pagkauna lagi ng pencil. Oh, very good. Very good. Kisay very good? Mami. Si Mami o si Ar? May tubig. Gani, nahuman ng gani. Nainom gani siya tubig. Sundog ni mo? Sige, sunod. Tubig. Na si Red. Oh, basaw ato sa basahon. Kinsa man eh? 1, Sunod. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Usa. Dua, tulo, upat, lima, enam, pito, walo, siyam. Ano? Napulo. Napulo. Sige. Sulat si One. 1, usa. Two, 2, usa. duha. Three. 3, tulo. Four. Upat. Five. Lima. Six. Unom. Seven. Pito. Eight. Walo. Oh, nine. 9, siyam. 10, Siyam. napulo. 10. Napulo. Pulo. Sige, sunod. Green na pod. Gamit man daw ang lapis. Lapis na pod, lapis. Sige. One. Usa. Usa, dua, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Yehey! O, sulat na daw na lapis ang gamita. Kana, Dili. unya naman ang color na pod. Kuluran na niyo O, sila. sige, kuluran na lang. Brown. One, siyam. One Two, siyam. Two, duha. Two, dua. Three. Three, tulo. Four, unom. Upat. Five, upat. Lima na. Lima, upat. Five, lima. Five, lima. Sunod. Five, lima. Six. Six, unom. Seven. Seven, pito. Eight. Eight, pito. Walo. Eight, walo. Nine, walo. Nine, siyam. Nine, siyam. 10, walo. Napulo. Napulo. Yay! Sunod. One. Basahan. Sige, basabi. Ula, Usa. usa, tulo, Duha. dua, upat, Tulo. tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo, Yay! Napulo. Napulo. Sige, sunod. Pulo. Sila may sila. Sila mapulo. Sila napulo. Kuluran o nilong. Sige, ikaw magbuot. Ikaw makukibuho di. Bebe, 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 bebe. Ayos sa kami, ayos sa. Sulat pa na ako ni. Sulatan pa na ako. 10, 0. Ang 0 ah. 1, 0. Sige, basaha. Bisaya. Lapis na. Usa. Usa, dua, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Yehey! Oh, one more na lang. Lapisan na. Lapisan na. May orange. Sige. Ah, may orange na. Sige, pag orange. Or red, napay red. Kuluran sa nako. Pag uni, panday mi. Pag-upanday. Kuan pa mo mi. Sige, basaha. One, siyam, Usa, usa. Two, usa, dua, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam. Siyam, Ang tama. Siyam, siyam. Napulo. Napulo. Ay, very good. 10, next. O, dili daw pangitaa ang nalahi nga silaba. Sa matag kahon butangan kini og check. Ang nalahi daw i-check. Gibasa sa. Dili, red, Alright, i-check unya ang lahi ha kanang wala ha na apil. Okay, basa sa. Ta, ra, ta, ta. Kisa may dili ta. Dili, Kisa man na. kani. O, i-check. Okay, sunod. Ayun na, unya na na mo na. Sunod na pod sa next box kani diri. X. Ayun na i-X. Ako ra. Sige, i-X na lang na. Oy. Sige, basaha, basaha para makabalo. No, not that. This one. Ba, da, ba. Kisa man nalahi, i-check. Ba pa man ni. Tara. Ba, ba, kani si da. Kani si shake. Check ni. Check na. Kani X. Kani X. Kani X. Sige, sunod, basaha. Ha, na. Kisa man nalahi. Kani Kisa man na siya. na. X. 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 Sige, basaha na pod. Ra, pa, pa. Kisa man nalahi. Kani Kisa man na siya. ra. Very good na ana, oy. Kasi very good ni Mami, be. Si Mommy. Ard R. Gabriel Parcon. Kihot. Oh, blue na daw na, be. Asul. Blue lang gyud daw na. Alo, wala na kay blue. Asa na imong blue? Asa naman imong blue? No. Fine. No. Basaha sa, basaha sa. 3, 2, 3, 3. Kisa na lahi. May kuluran ni. Unya na, katulang nalahi. Kuluran ni. Kuluran daw blue ang nalahi. Oh, blue lang sa ang nalahi lang sa. Unya na kuluran ang uban ha. Sige, tarong nga color. Kuluran ang ni. Blue ang nalahi lang sa. Lapas ning kuan na ni may. Ayaw lang lapasa para magwapo. Dili pud. Han! Klaro kaayo. Tabi. Tabi man ning tumi. Yehey! Sunod, basahan na po. Kisa na po na lahi, kolorig blue. No, mamaya na, baby. Mamaya na, be. May ka. Blue man, ingon si teacher. Sige, go. Basaha sa. 0. 0 ang nalahi. 10. 10, 10, 10. 0. Asa mo gud imong big color nga blue eh? Labay-labay. Daguan man to nako. 0 may kuluran. Lapas ni dili may. Ayaw lapas sa. O ni kuan si 0. Para gwapo. Okay, sunod. This one, To, kisa man si nalahi. 6, 6, 6. Dili. Kisa man na. Si 6 o si 9 na ba? Nabaliktad. Ang paligpat ang 6. Sige. 9. 9. Ngayon mo yun? Nasaan eh? Sige. Gwapo kinme. Unsa man? Kaning kuan bablo. Oo, kay wala man nimo gilapas. Napalas sa kay ni Dreamy. Panilalagan Sige, ka na. sunod. Dito na pud sa ubos. Kinsa man nalahi? 1, 7, 7, 7. Kinsa man nalahi? 1. Tan, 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 tan. Lapas diring 1 me. Way kuan na ni bangak ni. Way bangak ani, way bangak, way bangak. Yehey! Tama si Gabriel dili. May kulura ni.